sulod din atong Santos nga Misa, yapil nato sa atong mga pag-ampo, ang atong mga kaigsuonan nga miuna na kanato. Sila Suharto, Abdulno, Rodolfo, Sol, Rolando, Fermina, Marcos Sr., Lorenzo, Maria, Crescencia, Marino, Mario, Rufino, Adelina, Jovita, Bulol, Rogelio, Romeo, Jose, Armalin, Perpetua, Macuel, Victoriano, Conchita, Caridad, Felipe, Carnuto, Grini, Timotea, Bernarda, Juan, Constancia, Regina, Nicanor, Juliana, Primitivo, Edvigio, Sofia, Elpidio, Pipito, Alfredo, Cesario, Mario, Pablo, Edel, Remer, Rodi, Alipio, Yunila, Rosabilia, Aquilinos, Senior, Toriba, Nistor, Erinio, Dionisio Senior, Ernesto, Benito, Alipio, Genelfi, Manoldo, Sisoy, Alfredo, Andriano, Noel, Jerry, Robert, Andang, Jerry, Bonifacio, Cirilo, Demetrio, Dionisio Jr., Leticia, Resalina, Juana, Felix Jr., Maria, Noel, La Salilang, Roel, Rosinda, Vicente, Martinita, Crispin, Imelda, Francisca, Rolando, Eutiquia, Valentina, Lino, Teofisto, Feliciana, Manuela, Juan, Doria, Jacinto, Bonifacia, Filimon, Ignacio, Rolando, Lorenzo, Felix Senior, Consolara, Joyce Dane, Nuli, Cirilo, Josephine, Jaime o George. Pahulay na dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang ilang kalagong kalag sa tanang nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios, mupahulay unta sa dayon. Usab yapil nato sa atong pagampo ang atong mga kaigsuonan, mga pamilya nga nagmapasalamaton. Sila Mr. and Mrs. Robert Taglina, Mr. and Mrs. Silvino Catil, Mr. and Mrs. Eric Haujan, Mr. and Mrs. Rodrigo Galurput Sr., Mr. Kenneth Balyar, Mr. Jonathan Plando, Mr. and Mrs. Dudugin, Mr. and Mrs. Roel Tabamo, Mrs. Rebecca Kabungan, Mr. and Mrs. Bobby Babano, Mr. and Mrs. Cecilio Cranzo, Mr. Luis Tabamo, Janice Tabamo, Mr. and Mrs. Jumart Rosso, Mr. and Mrs. Ricardo Caterbas, Mr. and Mrs. Ruben Damarillos, Mr. and Mrs. Jovi Canin, Mrs. Gregoria Ornopia, Mrs. Eileen Payao, Mrs. Laling Pancho, Mr. and Mrs. Wilma Rama, Mrs. Ameline Abikia, Mr. and Mrs. Rodilio Lilis, Mr. and Mrs. Rogelio Molina, Doria's family, Miss Annie Jane Rama, Mr. and Mrs. Pablo Gabalio, Mr. Reggie Manligis, Mr. and Mrs. Papasin, Mr. and Mrs. Kalipayan, Mr. and Mrs. Bulingo, Serahi family, and of course, alang sa hinanaling kayuhan ni Aping Pineda. Panalanginan unta kamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo.
Mga igsoon, maghinunsol kita sa atong mga sala, aron maandan kita alang sa pagsaulog ni Santos nga Misa. Ikaw nga ipadala aron pag-ayo sa mga mahinunsulon, Ginoo, maluy ka ikaw nga miani aron pagtawag sa mga makasasala, O Kristo, maluy ka ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangama, alam ka na mo, Ginoo, maluy ka Kaluyan kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayuon ang atong mga sala, dalunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Ang imong espiritu nangamuyo kami, Ginoo, makos ganong magbubunta ka namo sa espirituhanong gasa, aron ihatag ka namo ang pangunang-unang nga makapahimot kanimo, o magpasubay ka namo sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang komandante buot motino kunon sa gayon ang sumbong sa mga Hudeo batok kang Pablo. Busa pagkasunod adlaw, gipatangtang niya ang mga kadena ni Pablo ug gipatigom niya ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok labang hukmanan. Unya gidala niya si Pablo ug gipaatubang kanila. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Saduseo ug mga Pariseo didto, miingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labang hukmanan. Mga igsuon, ako Pariseo ug anak pagayod sa usa ka Pariseo. Gipaatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayud niya niini, ang mga Pariseo ug ang mga Saduseo nagkalalis ug nabahin ang pundo. Kay ang mga Saduseo gud nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nga walay mga anghel ug mga espiritu. Apan ang mga Pariseo nagtuo niining tanan.
Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga sakop sa pundok sa mga Pariseo, mitindog ug mitutol pag-ayo nga nag-ingon. Wala kami nakita ang buhat nga dautan niining tawhana. Tingalig may espiritu o anghel nga nagsulti gayud kaniya. Ang panaglalis mainit pagayo ug tungod niini ang komandante nahadlok nga kunis-kunison nila si Pablo. Busa gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo ug pagdala kaniya ngadto sa kwartel. Nianang pagkagabi ang Ginoo mitungha tapad kang Pablo ug miingon, ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem. Musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Ang pulong sa Ginoo. Kay nagarugog limo bagay sa iyo ang ako o Ginoo, ikaw ang akong bahin o akong kupang, ikaw ang nakalikon sa swerte. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong ginauman. Dayon ko ang Ginoo, nga nagatampakan ako, bisan sa gabi. Nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutan ko ang Ginoo, kanungay sa akong atubangan. Kung ana siya sa akong tuon, wala ko'y kahadlukan. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong ginauman. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, o ang akong kalag nagsadya. Ang ako sa nalawas, nagaparayon niya sa pagsalig. Kay dili mo biyan akong kalag, ngadto sa kahilagman. Nimo tugot ka, ang imong butang alagad madunod. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong ginauman. Pakitawang ako sa dalan sa kinabuhi, sa bukos nga kasadya, diha sa iyong atubangan. Ang kalipayan sa imong kamot nga tuon, hangtod sa kahagturan.
kaninyo Minausap kini. ang Santos na Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ngayon ka, o Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit ug miingon, wala ko mag-ampo alang lamang kanila kundi alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nag-ampo ako nga mausa unta sila, Amahan. Mausa unta sila dinhi kanato, ingon nga ikaw ania kanako kako anaa kanin. Aron mutuo ang kalibutan nga ikaw gayon mo'y nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang dumog nga imong gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako, aron sila mausa gayon ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila nga ingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ko atoa usab sila, aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako, kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Amahan, nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo apan nakaila ako kanimo, ug kini sila nasayon nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila ug kini akong padayonon pagbuhat, aron mabatunan usab nila ang imong gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Tingin ka, O Kristo. Sa taliabot ng kasaulugan sa Pentecostes, ang mga basahon kung atong sumpay-sumpayon sa pagmamalando, nag-auhak o baka nag-andam sa gitawag templo sa Diyos. Ang templo sa Diyos, mao kita na pinangga sa Ginoo. Ang templo sa Diyos, mao ang atong lawas nga giandam ng daan sukad sa atong pagkabinuyagan. Ang templo sa Diyos, mga atong kasing-kasing nga gitudloan sa paghigugma diha sa pagtulungan ni Kristo. Ang templo sa Diyos, mga atong harahuna nga gitagaan sa kamatuuran ug giya sa balaan ng Espiritu Santo. Ug kining templo sa Diyos, kung maandam na ug ang Espiritu mahiuban kanato, mao kini ang dakong timailhan nga si Kristo sa nahiuban kanato ug si Kristo nagpahinumdum nga siya ang mamahan usara ug kita ug diha ni Kristo nga bisan asa siya atoa usab kita. Apan anaa kanato ang atong kabahinan sa pagpangandam sa templo sa Dios, aron mahiusa kita sa Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo magtakdo kanato nga mahiusa kita kag Kristo, kay si Kristo sa nagtakdo kanato nga mahiusa kita sa Dios nga mahal, aron kita pagatawgon katawhan sa Dios, balaan nga katilingban ug ipanalahinan sa Ginoo. Sa pag-ampo ngayon kita, Ginoong Hesus, kaluy kami. Ginoong Hesus, kaluy kami. Alang sa atong simbahan na padayon ngayon unta sa pagpadayag sa kamatuuran na pagtulunan ni Kristo, na kita nahiusap sa Diyos na mahal, pinaagi sa Espiritu Santo sa ngalan ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, kaluy kami. Ang namuluan sa atong panggoberno, kanunay ngayon unta, pag-amumahon ang katawhan isip templo sa Diyos, kay ang Diyos kanunay nag-aamuma kanatong tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, kaluy kami. Sa atong kaugalingong mga pag-ampo ug sa mga tao nga atong isaaran ni ampo na pina ang atong kabanayan, naunta sa ngalan ni Kristo kini panalanginan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, kaluy kami. Sa atong makaigsunan nga nangamatay, naunta sa kaluoy sa Dios, hatagan sa kaluwasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, kaluy kami. Kining tanan atong gipangay pasalamatan, pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo.
Sa iyo, anak ng ito, buhay ko'y pagkakasiyan mo. Maghahandog sa'yo, natin sa kabutihan mo. Ganoon pa man yung tanggapin, aking alam, papanagin, tanging Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako o ang inyong sakripisyo. Dawaton mo ta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Ginoo, nangamuyo kami santo sa kining mga halad, ug tapos madawat ang halad sa espirituhan gasa, maghimo kini kanamo nga tunay nga halad alam kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay ug makalagahom sa tanan, ang ayong matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dati. Kay ang Ginoong Jesus, Hari sa himaya, mananaog sa sala ug sa kamatayon, samtang nagtanaw ang mga anghel, ni sakang anak, sa kahitasan sa langit. Siya mao ang magpapataliwala sa Dios ug sa tao, ang maghuhukom sa kalibutan, ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mo biya siya sa among pagkaubos, kundi aron kami nga mga bahin sa iyang lawas, mosalig nga makadangan usab nga na, diin naguna siya nga among ulo ug sinugdanan, ug busa puno sa mga kalipay sa Pasko. Nagmaya ang katawan sa tibuok kalibutan, ug guman sa mga anghel sa langit, nagasanyaw sila sa imong himaya, duyog sila walay hulong nga pag-awit. Santos, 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 O Ginoong Diyos sa kahaluman, napunuan ang inyong kasang iyong ibabayan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Dahil nang nag-aangkin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa
suburan sa tanang kasantos, ipaglang imong Espiritu ang pagsantos ning mga grasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og mi pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawat kininyo nga tanan o kanan, kay kini mao ang ako lawas ngay tuyan alang kanyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usap, mi hatag nini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawat kini o Panginoon kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabuan, ang dugo ngay unaalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, ang nang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paganyo kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Siya naman, siya naman, siya umanin. Hallelujah. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kini kanimo amahan, nining panon sa kinabuhi ug kalis sa kaliwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nimo ato magmualagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tubog kalibutan, mga mahimpit kami sa gugma. Uban ni Francesco nga mong Papa, Cosmida Viana nga mong Obispo, sa tanang mga kaparian sa tanang nangalagad sa inyong simbahan. Hinumdumi sa mga mumaigsoon nga matay,
malaumon nga mabanhaw sila ang tanan nga namatay na silang kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunong sa kahit simunaw. Kaluoy kaming tanan, mga kaming angayan na makaamdit sa kinabuhing tunhay. O ba ni maringan na ulay sa Diyos, ni San Jose ang bana, ban sa mga apostol, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubutol datas sa katuigan. Uban kanila, ami ka maday ko no ka kung ikaw himaya, pinaagi ni Isu Kristo, imo nga anak. Hinagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag niya na kanimo makagagawang nga amahan. Diya sa kaliusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan itong gamiton ng mga pulong na gitululo ka nato sa atong manulubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdayon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, patuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mainom sa langit. Ang kalinga namo sa madag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasayo kami sa nakasalaan ka namin. Ibili mo kami itugyan sa panaway. Ilua ang usap kami. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami iluwason sa tanang kautan. Atagi kami sa kalinaw ining panahunan. Aron tinapangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanuloy sa sala ug mahiligo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang akong mga sala. Undili, ang pagsaling sa imong simbahan. Magsibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Karon ipakita ta ang pangining suunay. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magampinta kanato alang sa kinabuhing dayon.
Ang nadawat nga mga misteryo na ngamuyo kami Ginoo, pinaagi sa pagtudlo, makapakat-on namo kanimo, ug makaandan ka namo alang sa mga dasal sa Espiritu. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang inuman na kaninyo. Og manalangin kaninyo ang makagagahong nga Diyos, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo kanunay ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.